Gibarugan sa Deputy Ombudsman for the Visayas nga nagkinahanglan jud og permit ang dakbayan sa Sugbo gikan sa DSWD alang sa piso-piso campaign pagtukod sa bagong City Hospital. Ang DSWD misulti na kaniadto nga wa nagkinahanglan og permit. King Perez, Suginlimi. The mayor himself can issue a permit. Human miluwat og pamahayag ang DSWD-7 nga wala manginahanglan og permit ang lokal nga kagamhanan sa Sugbo, kini ang gipadayag sa Deputy Ombudsman for the Visayas. Kailangan nila yung DSWD na permit. Gibarugan ni Deputy Ombudsman for the Visayas, Attorney Pelahio Apostol, mamalikay ang namunuan sa Cebu City kung sila makapangayo og permit sa piso-piso campaign alang sa pagtukod sa bagong City Hospital. Mahimo silang pasakaan og sumbong nga bribery o kalapasan sa DSWD Administrative Order No. 14 of 2007 og Solicitation Permit Law. Yung accountability kasi, paano natin ngayon yan ma-exact yung accountability kung walang reportorial requirement? Kanino sila magre-report? Gitambagan ni Apostol si Vice Mayor Edgar Labella nga makigstorya sa Regional Director sa DSWD aron maklaro ang issue. Mabuti na kasi mag-ingat sila, pero sabi ko kung ituloy nila at their own risk. Laing pamaagi aron ma-exempt ang lokal nga kagamhanan sa pagkuha og permit, mao paghimo sa City Council og resolusyon ug pag-apil ini sa charter sa syudad. At kung doon sa charter nakalagay doon na pwede sila mag-solicit, so exempted sila sa tinatawag nating solicitation permit law kasi yun na mismo ang permit nila eh. King Perez, News 5. Ugma na mga kapatid ang unang gabi sa Weekend Rebuild Two-Night Concert for a Cause nga gipasiugdahan sa Isila Suites Talamban ug sa Park and Go Bake Shop. Usa kini kapaagi nga makatabang kita pagpatugot ug balik sa mga balay sa mga biktima sa bagyo sa amihanang bahin sa lalawigan sa Sugbo. Atol sa concert ugma mukanta silang Chad Borja, Richard Reynoso, Renz Verano ug Rani Raimundo ang giilang mga OPM hitmen. Inig Sabado naasab silang Bong Cerudo, Ana Feleo ug Bayang Barrios. Watch 2 shows for a price of 1. For ticket inquiries and reservations, tawag lang sa mga numerong 253-3084 ug 239-1665. Koleksyon sa Kapitolyo karong tuiga nabalda sa politika sa pagsugod pa lang sa tuig. Kini ang usa sa hinungdan kung nganong wa maabot ang target revenue sa lalawigan sa Sugbo ug daghan sa mga suppliers ang wa kabayari. Ang ubang nga utang sa Kapitolyo gi-question ug gi-review dihang gimando ang suspensyon ni kanhi Gobernador Gwen Garcia. King Perez, Suginlimi. Parang problema lang, usay ma-short ka sa imuhang funding kay ang koleksyon wa man kakahit. Matod ni Assistant Provincial Budget Officer Danilo Rodas na pakyas ang Kapitolyo sa pagkabot sa target income ni ini hinungdan nga way kwarta nga ikabayad sa mga supplier sa Kapitolyo. Nasayran sa budget hearings nga naa na lang sa 200 million pesos ang payable sa Kapitolyo. Gitingwa sa Kapitolyo nga makabot ang gibana-banang 3.2 billion pesos karong tuiga apan sa pagkakaron ana lang sa 2.2 billion pesos ang koleksyon. Gitanaw sa ang posibilidad sa pag-avail og credit line aron makabayad sa utang. Lakip sa gitanaw nga hinungdan ni Rodas ang wa milampos nga pag-dispose sa mga luna ubos sa Ordinance 93-1 nga unta mga kwarta ang Kapitolyo og 468 million pesos. Ang 400 million pesos na projected surplus sa Kapitolyo labaw na nga wala nakabot. Kay wahay mo utang bayad ato. Wahay mo bayad niya wala pa dai ta maka-evaluate nga ang atong koleksyon di na day enough. Ang Provincial Board sabang gitahasan matod ni Rodas sa pagsulbad sa mga wa maaprubahi nga kontrata sa may aging administrasyon. Wala ma-provide Provincial Board amo na remiss to Bisaya kung sao na pa to kay di man putas di matakabayad kung walay approval sa board kay mamay bag-ong pa sa tong ganador karon nga kinahanglan aprobahan sa board. Alang ang Governor Junjun Davide na himong nakaapekto sa income collection ang kagubot na namugna ni former Governor Gwendolyn Garcia nga wala dayon ni dihang gisuspenso kini. Kasi sa possibility naman doon ay epekto, no?
Kaya there was confusion on that until until Vice Governor Aksyon took over as acting governor. Apan sa panlantaw ni Rodas, Nan kay mo ang system bisa pag walay kan mo ko na kay mataw mo bayan magigihat marin reserer. apan kay nung dumaan nga gitangtang usab ang kanhi provincial treasurer nga si Roy Salubre dihang gitudlo si magpale nga acting governor atol sa suspension ni kanhi Governor Gwen Garcia. Nabalda ang operasyon sa Kapitolyo dihang duha ka gobernador ang naglingkod dihang naghinangat ang eleksyon. King Perez, News 5. Wala dayon makasod ang mga bagong barangay officials sa barangay hall sa Camagayan. Human kandaduhi sa kansi kapitan ang maong buhatan. Katarungan sa kanhi kapitan nga didto siya sa Leyte aron tabangan ang iyang mga paryente nga nabiktima sa bagyo. Leslie Caminado Vistil, Sugin Limi. Gihimong opisina sa mga bagong opisyalis ang ubos nga bahin sa barangay hall sa barangay Camagayan, human kandaduhi ang barangay hall sa kanhi kapitan niini. Ang bagong kapitan sa mong barangay nga si Raquel Avila may padayag nga nagpatawag na lang siya og mga taga DILG ug pulis aron maablihan ang ilang barangay hall. Matod pa ni Avila nga pugos niyang gipaablihan ang barangay hall aron makahatag dayon sila og serbisyo sa ilang mga konstituwente. Dugang ni Kapitana nga nagpadala siya suwat ni adtong Nobyembre 29 sa kanhi kapitan nga si Celestino Avila kinsa uyuan siyang bana. Kamay kay amo siyang gi-request nga parion para pag-open ng taga nga naatay proper nga kuan gani kay para makasugod na sa tami sa mo ang maayong panserbisyo nga ris barangay. So man siya ni kuan man siya nga napasilakaw, daghan siya mga alibay po pero yahasad to. So mo na kuan ko pag-open kay mihimo siya iyang schedule. Samtang mipadayag ang kanhi kapitan ug karon konsehal nga si Celestino Avila nga atat ra kaayo ang bagong administrasyon nga mulingkod sa pwesto. Matod sa kanhi kapitan nga didto siya sa Leyte aron mabisita ang iyang mga kaliwat nga nabiktima sa bagyo. Hinungdan nga nalangay ang pag-turnover niini. Oh, sila lay hot kayo. Mura sila tubig init. Hot kay sila. Ako nang i-turnover kay kapoy kay kog hipos ana di daghan kay kog tao suhulan pabantayon patulgo na ko diri magbantay sa papirtis barangay ug kawato na. Dako kay ko tulubagon. Karon kay ilang giablihan dito, ug nay mawa dito. Sila ako sa nginlan. Leslie Caminado Vistil, News 5. Hangtod pa karong pizza 15 sa Disyembre ang deadline sa pag-file sa SOSE kung Statement of Election Contributions and Expenditures alang sa mga may kandidato sa barangay elections. Matod pa ni Cebu City Comelec Office North District Attorney Marcel Sarno nga nagpaabot pa sila sa mga officials nga buruso sa ilang mga SOSE. Dugang pa ni Sarno nga dunay multa kung galing magmagahi ang usa ka opisyal sa barangay nga buruso silang SOSE. Apan ang labing bugat brasilot mao ang disqualification. Gipadayag sa Sarno nga doon na sila kasong napasakan ini apan why disqualification pang nahitabo. Hinoon, nagmalaumon si Sarno ang tanang mga napilding kandidato muduso silang SOSE sa dili pa ang deadline. Ug dili sila ka files, dili sila ka-assume sa ilahang kuan kining posisyon kung for the DILG. Ikaduha sad pwede sila ma-final. Walay klaro kung makahatag ba ang dakbayan sa Subo sa financial assistance alang sa senior citizens karong buwana. Nangatulungan si Mayor Michael Rama nga ila pang sabuton kung unsay maayong paagi sa pag-distribute sa cash assistance. Matud niya ay dunay idea ang iyang executive assistant nga si Attorney Joey Daluz. Inay ihurot paghatag ilang tunga-tungaon ang paghatag sa financial assistance. Wa sa musulti ang mayor kung duna pa ba sila'y kwarta alang niini. Nanginahanglan ang syudad og 240 million pesos alang sa cash assistance sa kapinsay 60 mil ka mga senior citizens sa syudad. Said about senior citizen, I'm going to have a meeting first para maklaro yun. Ay, around there will be yun ang iniki. Nanginahanglan og mas dakong hospital ang dakbayan sa Subo. Matud sa pangu sa Cebu City Medical Center nga gamay ra ang karaan nga hospital nga naguba sa linog ug mas dako ang matukod kung adto ibutang sa SRP. Leslie Caminado Vistil, Sugin Limi.
Tak-umang baba ni Mayor Michael Ramang og nagdumili sa pagkomento sa wala pag-uyo ni kanhi Congressman Tomas Osmeña nga sa SRP tukuron ang bagong City Hospital. Samtang ang pangu sa Cebu City Medical Center, Dr. Gloria Duterte nagkanayon nga mas dako og lugar sa SRP. Mato niya, kung magpabilin sila sa karaang CCMC, gamay ra ang lugar ug kinahanglan na nila ang mas dako nga ospital alang sa dakbayan sa Subo. Amo tanan among gidawat tanan except kung puno na then we have to refer these patients to other hospitals. Pagkakaron, limitado lang ang mga pasyente nga ilang madawat sa kasamtangang ospital sud sa Cebu City Fire Station. Ang uban ng mga pasyente ilalang i-refer sa laing tambalanan. Balik lang kita sila. Why not? Ganahan ako kung ato sa SRP. I should be acting to a loser. I mean, this is my term. Then I will handle this thing according to my being the mayor of the city of Cebu. You tell him. Leslie Caminado Vistillo, News 5.